Usa ka lalaki sa Barangay Patag sa Upol, Misamis Oriental nga igo lang natulog sa iyang balay ang gipusil sa makadaghang higayon sa wala pa mailhing sospek. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alauna sa kadlawon nabulabog sa sunod-sunod nga buto sa pusil ang mga residente sa Zone 4 Barangay Patag, Upol sa Misamis Oriental. Gipusil na diay ang usa ka 35 anyos nga lalaki nga igo lang natulog sulod sa iyang balay. Sumala pa nga kauban sa biktima ang iyang minor de edad nga anak diyang nahitabo ang pagpamusil. Ang pinakauna jud daw is tulo ka buto lang, ang katudang upat is mo na tong sunod-sunod. Mga tao jud diri is nakuratan abi nila unsa tong mga buto tapos nanggawas sila ang katudang biktima na nawag di sa iyang papa og tabang kay napusilan daw siya. Daling gidala sa ospital ang biktima. Kinsa nakaangkon og usa ka samad pinusilan sa iyang hawak. Swerte sab kuno nga wala na igo ang iyang anak nga minor de edad. Kinsa tapad lang sa biktima. Dini nga bahin sa sala naghigda ang biktima kauban ang iyang 4 anyos nga anak. Og dinhi sa likod nga bahin sa ilang balay nagsumikad ang maong gunman. 7 ka pinusilan ang gibuy-an sa mong sospek nga gikaigo sa ilang dingding, sa ilang pirtahan, ingon man ang freezer nga ana sa gawas. Daling misibat ang sospek paguman sa krimen. Usa ka fired bullet sa gituohang 9mm pistol ang na-recover sa mga kabanay sa biktima. Nakuha sab sa kapulisan ang lain pang mga basyo sa mga bala. Blanco pa karon ang kabanay sa biktima sa motibo sa krimen. Tungod wala kunoy nabutyag ang biktima nga aduna siya'y kaaway. Sa karon padayon nga ginatambalan sa Northern Mindanao Medical Center ang biktima. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa maong kaso. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.